Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Kanang tao nga nalukot anang tanang bedsheet nga natagak sa kama. Si Bro Aldin ka na? Pero imposible sab kay kada kong tao ni Bro Aldin. Dito na ko madaw, guwakli lang na ako eh. Time pa ha? Time pa. Yun na ang ako di mga sinina. Ay naman to ako mga sinina. Murag di gini ako og kwarto da. Di ni mao ang mga lockers nga gibutangan ko sa akong mga sinina. Be? Kinsa man na nagsaba-saba diha. Oh. Uy. Hala, babae. Usa ka babae ang kuyog na ako ining kwarto ha. Babae gitong tinguga. Babae nang nabukot sa bedsheet. Oh, nahilo man. Nakatuog tingalig balik. Oh my God! Saan niya akong nabuhat? Tungod akalis akong kahubog kagabi eh. Pero si Bro Aldin ang katapusan ko ninumduman nga kuyog na ko gabi eh. Pero hain di ako masinina dahil wala ako makita din eh. Bahala na, suway na kong pukaw ni Bayana eh. Basin siya nagtago sa akong sinina kay wak magikoy nakitaan nga akong hinubuan din eh sa palibot ining kwarto. Thank you, miss. Niyanan ako ang duplicate na yawi sa kwarto ni Carla ng pension house. Di ko na lang siya tugawon siyang pagkatog. Kuno galing na tug pa man siya. Lamira ba ding dakong pamahaw? Init pa ang sabaw sa tinuwa. Taod-taod na sa mingwa magkadungan ni Carla sa pagpamahaw. Masurpresa yun ni siya karon. Maikog min kong pukaw ini ni ay pero ang sa bugawas ko ning maong kwarto nga wa ko sinina. Yun na pa. Unsam ka ning bayana? Kinsam ni siya? Babae ka ning bayaran? Gilawgan ka kong Bro Aldin og babae gabi eh. Pero nganong nialagi ko din eh? Agay. Uy. Akong tiilim na tumban. Sorry, miss ha. Sorry. Tiil na nini mo. Miss, kining babae ka, di ba? Miss, pagmatao na, bi? Nagbata na di siya. Miss, please, pagmatao Mali na. ko ning hapol. Aw, bitchat di ay. Miss, kinsa ka man, ha? Patay. Miss, gitaguan ba ni mo ang akong mga sinina? Miss, matao na. Hain man di ko. Kahit man akong gigdaan. Ay, salamat kay naabli na. Hoy! Oh, lalaki? Usa ka hubo nga lalaki ang niya sa kwarto ni Carla? Ay, ginoo ko. Nasayop ka o hatag sa room number ang yawin akong front desk sa silong? I'm sorry. Sorry, nasayop lang ko. Nagtanghag man lang tingali itong babae sa information. Nakasa na hinoon ko. Pero, daoy, giganahan man sa hinoon ko sa kong nakita. Nahinumdom na hinoon ko sa kong Derek. Ay, parihas nga dako og dughan si Derek. Pero, ano pa nga masabto sila sa kama nag-make love? Dito man sab sa ubo sa kama? Ay, pastilan yun yung mga batanon, oy. Weird kayong mudahag drama sa sex. Pero,
Makamausap ko ato, no? Tago, bay, tago. Ha? Wa kang kikita. Aw, sao man nimo pagkakita nga natabo naman ang naon nimo sa daan nimong pungpong sa nga buwak. Hoy, bay, si Madam LB ang ako'y kasugat. Usa, kung mo na. Artas pagkas lagi, bay. Dali. Nibalik ang kanisa pagkatug. Wa man kong tubaga. Kabihas ang katuga. Wa magid makamatngon. Ni agay nam ga ito. O baka nagpatugtog lang ini siya. Isura ra bang pukaw ini magpatugtog eh. Miss? Kung di ka man gyud mo mata, di ta kabayran. Ha? Miss? Wa gyud ay. Unsa kag hadlokon ko ni? Nagtuo tingali ni siya nga babae kong bayaran. Miss, grabe sa di mo kayo nga tugon oy. O nagpatugtog ka lang, maong lisod kang pukawon. Abi nimo gipanuhot na yung taong ko din eh. Sa akong kahimtang nga hubo kay ko, ha? Miss? Miss? Bahala ka. Magpahimusa kong tanaw sa hubo ni mong lawas. Pinaagi ang nipis ng bedsheet nga nakatabon sa Miss, kong may naong. ba nga kung sinina asa na? Kung maklaro ko paghihapon niyang kamadyo. Ay, Bahala ka diha. Pahimusa kong tanaw ni mo. Bahala nagdi kay klaro. Kinahibaw ko. Humano niya nga. Mahibaw ka nga ako ni. Kasilagan ako ni mo. Pasuko na ka na ako. Miss! Sunog, Miss! Sunog! Sunog! Miss! Nasunog ni yung pension house, Miss! Pagbata na diya! Bangon na diya! Biyaan ni ka! Bangon ko. Mudiritso ko sa may pultahan. Dali! Oops! Oy, oy! Oy, ganyan lang, Miss! Miss! Ayaw na! Oh, Miss! Ayaw sa... Iya kong giga ko sa kugot ka. Daan ko palagi? Nagpatugtog lang lagi ka? Mugawas ko kay may sunog man ka ha. Di ka makagawas din eh. Kung di ni mo itugan kung hain na nga ako masinina. Kuan ka nang. Kung si Kuan ka nang. Di sa Ha? kutukan kay kinahan pa ko sa iyong Miss! pagkakas na ko. Ganun kutubaga. Hain ha? Kuha algo ning gibukot mong bedsheet. Good, bi? Mugawas lagi ko kay may sunog. Usa. Uy! Ay! Uy! Ikaw? Ikaw! Si Adan? Si Adan! Karla? May kuyugan mo sa kalaki ni. Patay. Ngano nakatultol man sila si Dincho og istoy din eh. Ay, Kuan. Sir Kining, Kuan ka nang. Uy! Babay. Bay. Tanawa. Wa gili masayop nga mga Amerikana tabay kay gisir tayo ning. Hala ka dong oy. Makalit man sa tagbayot ni mo oy. Kanitong lawas oy. Hala. Uy, Kining. Kuan sir, kinsam day mo. Kagpanglado ko. Kinsam mo? Ako itubag ani bay, Ikaw lang hangos diya sa kasuko. Hoy! Alang sa imong kasayuran og kasayuran. Kining babae nga imong gikauban karon si Day Carla. Si Day Carla na ang babae nga pakaslan ning akong amigo. Sorry bay, kanang mo explain ko. Kana para magkaliwanagan tayo. Baya ano? Oo, sa manay mong gikumkum, ha? Ay, tanaw diya. Miss, patapi sa tag-apil ng imong bedsheet, bi. Ako nasad. Uy! Ikaw! Ikaw! Unsay buti pasabot ni Ini. Te. Madam Elbe, how are you? Abi ba na kung nasayop ko kaganiha sa pagsunog lang kwarto? Apan, may insist gyud ang taga front desk nga. Mao kini ang room number. Ug ang duplicate yawin ning maong room. Mao mi balik ko. Te, aka nang. Nay, may kaubang hubong lalaki kini si Day Carla sa iyang kwarto, Madam Elbe. Ug kagwapo na pa sa lalaki, uy. Kaninto tong lawas, ay, mabayot lagi ko. Istoy. Murag yung kag artista do. Giyon sa kamay Day Carla dong. Ha? GTO-nan ka, ha? Ma'am, kanang Kuan, Kining. Kinsa kining lalaki ha, Carla? Mao din gipapauli nimo si Angela
Kay may uban ni kang laki din, he? Dili ate oy, kanang kuan si Lloyd din ako, si Bros Reyes og direk sa tinuod nga kinabuhi. Unsa? Uy, nasuhito ka sa mga gipang gamit ko mga pangan? Ako bitaw tong nagbabag sa imong kasal. Naibaw ko. Nahibaw kang ako? Ngano kung nahibaw ka? May mo bang magsulti o naming duha? So ding maong kwarto. Please lang. Excuse us. Uy! Nausa ka ba eh? Naipit ko, bay. Sa? Agay. Usa ba naipit mo ba ito eh? Ang sin-sin sa akong Amerikana. Abuan! Ha! Ikay mo sa kumagar ko ng giandar mo kong kinumoron. Ayaw, bay. Abay ko ta. Oye, ayaw. Nga nung nakatultol mo din, he, Istoy. Din siya. Ha? Dire. Agay oy. Hinaya ko oy. Hinaya? Itapis sa ng tuwalya oh. Uy. Ay, tanaw, uy. Sa sobra nimong kasuko, nalimot na lang kang naghubo pa ka. Usod ay. Pero okay ra oy kay nindot ng sabkaglawas. Uy, uy. Ay, kung ngisi-ngisi ha? Ikaw ba? Hain akong sinina. Ang akong masinina. Ganong gihubuan mo ko nimo? Ha? Unsay mo gibuhat ako? Ay, pagtingo ka? Ganong naabot mo ko din ng lugar ha? Ikaw ba? Stalker gide ka na ako ha? Kay bisan og asa ko, tuwa kang magsigi samok-samok na ako. Ha? Sigar man ang mata nimo. Magsigi kag mugda og gimalas na ako ha? Hangtod ka akong kasal, imo pang gilawgaw. Ops! Time Jobs! out! Time out! Daghanan na nimog na sulti oy. Tagsa-tagsaon ka nagtubag imong mga pangutana be. Taypa. Ay, sa pungil akong baba. Hain na ako sinina. Kana, usa sa mga pangutana. Toa sa banyo. Tuwas man yun? Huwag nga nang gihubuan mo ko nimo. Hubo sa ka? Ikaw ba? Ay kung sika-sika ha? Kay kung wa pa ko, wa ka na ang kinabuhi ron. Sa? Kinta, ako pa ang nakautang nimo kabubot ron? Kaayo, kay kung wa pa ti ka dadadin he, o gipasagdahan ti ka atong hilit ginapit nga priting hubuga, hayan di ko linitan ka sa mga bayot, nga mga huga o kag atong lugara, o baka sa mga babaeng kagiron, sa mga rugby boys, sa mga gangster, sa mga members sa frat, fruit, o sa mga kriminal, mga kidnapper, mga carnapper, mga tulisan, mga snatcher, o bisan unsa nga mga daotang tao atong lugara. Unsa? Ug sa imong kahubog, di ka lang mangutana kung sa imong gipuhat sa akong pagkababay. Unsa? Hubog ka gyan lagi kaayo. Wala ko ka makainom-dom sa imong gibuhat na ako. Ako? Doon ay gibuhat nimo? Nayabag ka ng tingali. Uy, ikaw ba? Ay kupangkuna sa wa ko mahimo, ha? Di gud ka makainom-dom. Kay hubog ka man gud kaayo. Gitabangan naman lang gani ko sa taxi driver. Pasakay ni mo siyang taxi. Og pag-abot na to din sa pension house, nagpatabang sa bisag gwardya og alsa ni mo din sa kong kwarto. Pagutala pa na ni mong gwardya, pagutala rin to oh. Buhi pa man yun na. Sabay, ay. Buhi ka ron. Og ikaw, nganong diniman ko nimo kita, ha? Asa man ti kay hatod? Nga wa man ko mahibaw og asa inyo be. Pero tinig yun mong hubuga kagabi ino. Na, wala ka gani makamatgon niya. Gihubuan ti ka sa tanan ni mong sapot. Buot ni mo ipasabot nga. Nga ikaw gid ang naghubo sa tanan-tanan gid. Ay, hubog pa ka? Suma, unsa may imong gisulob karon? Uy, purpita. Nganong gihubuan man sa kunimo? Uy, nagsuka in town ka dong. Ha? Hasta ko imo kong gisukaan. Maong akong gihubo ang tanan nimong sinina. O kay hasta ko imo kong gisukaan, naghubo sab ko sa tanan ug nagdog ta. Usa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!